Brother Clive, Goda PM, asa gabi sa Bible nga basis nga sa mga santos nga maoy intercessor. Thank you. May tungod sa mga saints nga ga-intercede kanato makigsunan na sa Revelation, no, or sa 5 verse 8, gipadayag kapitulo 5 bersikulo 8 sa Biblia nga ang mga binuhat sa langit ang gadala sa atong mga pag-apo ngadto sa presensya sa Dios. So muna nga gina-intercede nila ang atong mga hangyo, mga prayers paingon sa Dios makigsunan. Gipadayag kapitulo 5 bersikulo 8. Salamat sa nangutana. Napo da dere Brother Clive, Goda PM, nalocate na ba o na-preserve katong dapit o langob nga natawhan gyud sa atong Ginoo didto sa Bethlehem hangtod karong panahon na o kinsa man ang nag-preserve aning dapita karon, Katolik ba or mga Protestant? At tunod gana, no, igsoon nga na-preserve ang gitawag nato nga Nativity Cave, no, dili Belen ang kakatawan sa Ginoo kanang murag payag, idea kana, artistic idea ni St. Francis of Assisi. Kung atmoto kita sa Jerusalem, ang gikatawhan sa atong Ginoo usa ka langob, ug naa ka dito no, dunay gitawag dito nga star nga gibutang nila o naka-preserve kini, o ang simbahan Katoliko usa sa mga nag-preserve niining nga mga lugar makigsunan. So dito sa Nativity sa Holy Land, dunay mga lugar nga gi-preserve sa Roman Catholic, sa Greek Orthodox, sa gitawag to mga igsoon to mga Hudyo, o bano to mga igsoon nga mga Muslim, nga part sila sa preservation niini nga mga area kay kabahin usab sila niini nakigsunan. Napo da diri Brother Clive, Goda PM, dinhi sa atong simbahang Katoliko, nganong dili man pwede mahimong maninay or ninong ang laing relihiyon. Daghang nahiubos niini nga balaod sa simbahan, kay murag nahimo na noon nga discrimination sa ubang relihiyon, ilabi na close pagyod nga relatives ang maong mga witness. Mangita og sorry no sa pagbati nga naa karon sa mga hingtungdan niini. Ang maninoy manggod og mga maninay, sila ang gitawag nato nga mo represent sa pagtuo sa ilang gibinata. Now, dili nila ma-represent ang pagtuo sa ilang binata kay lahi man ang ilang tinuuhan. So mo kanang hinungdan nga dili sila pwede mahimong ninong ug ninang, pwede sila mahimong bisita, pwede sila mahimong counselor magtatambag, pero dili sila pwede nga mahimong ninong ug ninang sa katarungan nga dili nila ma-represent ang atong tinuuhan kay lahi man ang ilang tinuuhan igsoon ug ginaot nga masabtan ang simbahan mahitungod ni. Pero nay uban lagi ni Brother Clive nga nakalusot. Ano may? Nayo ba ni dilig sa ba buhusin, no? Muna makalusot na usahay matingala ang pari na kay pagmisa wala man nang ngalawat ang mga ninong ninang. Unya di ay ang mga ninong ninang di atong kasal di ay mga Katoliko. So muna ang importante ni igsoon maklaro na to unsa ang rule sa ninang ug ninang kay religious mangud siya nga activity, no? Dili siya a civil nga activity. Salamat kay. Napo da dear Brother Clive, Goda PM, nganong karon nga duol na ang bagong tuig, ang mga tao busy pagkumpleto sa prutas nga 12 or 13 bana, kinahanglan ba gyud kini nga og unsay relevant sa bagong tuig ani asa man kini nagsugod nga mga belief? Ato ipaklaro nga dili kini pagtulunan sa Iglesia Katolika o gidiscourage, no? Gidiscourage sa simbahan nga ang paghimo nini. Ato no ta kini hinahinayon sa pagwala nga magsuot og polka dots na kaysunan para daghan sinsilyo moabot sa atong balay, or di ba kaha nga maglukso-lukso para motaas ang height og mga 13 ka prutas nga lingin. Dili kini doktrina sa simbahan Katoliko. Ang atong New Year gisaulog kini pinaagi sa pagtagad sa atong inahan sa Dios si Santa Maria. Muna nga dito ta mga panabang ang Santa Maria para iampo ta niya, dito ta modangob sa atong Ginoo makigsunan ang magbubuhat sa mga prutas, no? Ang creator dili sa mga creature. So dito atong pagsalig, dili na kinahanglan nga mura og magsuot ka, magsurtihon ka, magbutang ka prutas sa imong lamisa. Dili na siya garantiya makigsunan. Ang garantiya nga ang kaloy sa Dios mo'y motabang ta to nga masulbad atong mga problema ug atong mga hangyo sa Ginoo mahatag. Dito ta modangob sa Dios ug dili sa mga prutas. Naisumpay diri nga pangutana Brother Clive no katong sa kaning pag maninoy og maninay. Pwede kuno mo tambong pero dili pwede mo witness.
subo man kayo ni ato man kahang i-welcome ang tanan nga gipili nila nga relihiyon. Unsa ba ikasulti nimo niini Brother Clive? Ato ipaklaro nga lahi ang principle sa ecumenism o indifferentism. Ang indifferentism wala kini gisuportahan sa simbahan nga okay lang nga mahimong dili ka Katoliko, no? Ang ecumenism friend nato ang mga dili Katoliko. But sa Katoliko nga panglantaw, it's not okay nga maglabi nga dili ka Katoliko makaigsunan nga murag diha na lang gyud kataman. Ang simbahan Katoliko nag-welcome sila as a friend but not in the liturgical celebrations. Ang liturgical celebrations makaigsunan naka-reserve kini siya sa mga Katoliko. Now, karon sa Santos nga misa, say for example na kay friend no or kasal bakaha, pwede ba sila nga maka-appeal sa simbahan? Pwede, mag-behave lang sila, but dili sila pwede nga mo-appeal sa pagpangalawat na kaigsunan. Next, dili sila pwede nga mohimo nga witness. Tungod kay ang pag-witness, mo-witness man ka sa faith adto nga kinasal. Now, saan ni pag-witness sa faith sa kinasal kung sa lugar ka dili Katoliko? So dili gid sila pwede nga mahimong witness, mo-appeal na lamang sila sa kasaulugan bakaha or human baka sa liturhiya, pwede sila nga mo-appeal makigsunan. Ang liturhiya man good morning gitawag nato ang solemni, no? Solemni kini nga pagsaulog nato sa Eucharistia sa atong Ginoong Kristo, sukad pa sa sinugdanan nga gipaklaro ni San Pablo sa 1 Corinthians 11:27 sa Biblia, nga gikinahanglan gyud ang mo-receive niini o maka-appeal niini kadto lamang dunay matawag nato nga hingkod nga pag-ila o pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Bisan gani ang canon law, ang mo-receive niini dapat doon na gyud klaro nga distinction kung unsa ang gi-receive sa Eucharistia. So liturgical celebration man gud, no? Ang gitawag nato nga kasal diha sa simbahan, pwede sila mo tambong, apan dili sila pwede mangalawat o dili pod pwede mahimong witness, kay dili sila maka-witness sa pagtuo sa kasunod makaigsunan sa katarungan nga lahi man ang ilang tinuohan. Napo da dere Brother Clive, mayong hapon og malipayong Pasko kadatong tanan. Pila di ay tuod kaadlaw ang Pasko? Didto ba gyud sa Epipanya mag-end? Ang liturgical celebration sa atong simbahan Katoliko mo kini nga 12 days of Christmas na kaigsunan. O kani ang ato lugar nga closing nga panini, no, para tawag nato nga pag-end sa atong celebration, diato na to sige tawag Epipany, ang pagpaila sa atong Ginoong Kristo ngadto sa tulo ka hari, no? Kay sa una man gud ang hari pag nasa anak lugar nga mataw nga murag next pud nga miyong hari, yan din ang tawagon ang mga tao na iyang ipaila, ang gitawag nato makaigsunan nga niya na ang bagong bata nga mahimong hari, no? Sumuni ang tradisyon nga gisunod lugar usab sa simbahan biblically nga inguna na ang presentation like Abraham nga pagkaanak lugar ni Sarah kang Isaac yading gipaila sa mga tao, no? Nga koy anak inguna na lugar mo diyan nato i-end sa Epiphany, and liturgically 12 days ang atong celebration sa Christmas. Napo da dear Brother Clive, Goda PM, naman sa Bible nga dili na silutan ang tawo pinaagi sa lunob ba og daghan man lagi namatay sa baha og lunob? Ang statement lugar sa Genesis chapter 6 nga dili na silutan sa lunob ang tibuok kalibutan, no? Or wala lugar na mention ito nga particular area. Then ang another point is ang Genesis usa ka anthropomorphic account nga ang atong tan-aw ni ang kahulugan nga ang Ginoo lugar, no, matawag nato makigsun nga matud pa sa Biblia murag nagbasol siya, but actually dili man magbasol ang Ginoo. Usa to siya kay human feeling nga gi-express niya as if ang Ginoo nagbasol o di na niya sulutan ang tao sa lunok makigsunan. Kung makita nato pod ang mga lunok nga nahitabo sa kalibutan, dili pod siya caused by God, kundi tanaw na to ang gibuhat sa tao nga naguba ang kakahuyan na daot ang atong kinayahan o niresulta og dili maayo makigsunan nga lihok sa kinayahan mo na dunay mga lunok. Dili actually gikan gyud sa Dios, no, nga siya gyud ang nagbuot niya ng mga lunok makigsunan. Importante diha nga bisan pa man maigo kita sa lunok apan ang atong pagtuo pagpabilin ta gihapon nga buhi o pagsalig ngadto sa atong Ginoo. Napo da dear Brother Clive, tinuod ba nga naapay mga igsoon ang ato ang Ginoong Hesus diha kang Santa Maria? Dili tinuod, no? Ang word nga igsoon sa mga Hudyo ila kining gamiton nga mo refer sa lang igagaw, paryente o uban pa makigsuonan. Maklaro nato ang Biblia kung igsoon sa unod, no? Sama sa Genesis 43:29,
nga giingon ni Jose nga kini akong igsuon anak sa akong inahan. So kana mga igsuon ni Hesus sa Mark chapter 6 verse 3, kung gimention pa nga igsuon ni Hesus og anak sa iyang inahan, ay ta makakonclude nga dunay dugang pang-igsuon sa unod ang atong Ginoo. Salamat sa pangutan. Now po dire Brother Kib, kinahanglan ba gyud nga naay Noche Buena sa Pasko? Kung apiki gyud lugar no, dili gikinahanglan gyud nga dunay Noche Buena sa Pasko. But ang punto lamang nato ini nga dunay celebration, pasalamat. Nga ang pasalamat manggod makigsunan, nagi na ang gitawag ko nga pagkaon. Man tanawon ganito ang Eucharist no, Thanksgiving, pasalamat kini, dunay pagkaon una sa singganan, kaon gid kini nga real gid lugar nga pagkaon nga mga busog sila makigsunan ahan na katong gitawag breaking of the bread no. So muna nga ang gitawag Thanksgiving po doon natay mga gihimo nga mga pagkaon diha sa atong lamisa. Apan kung apiki gid kayo dili kinahanglan gid nga atong pugson atong kagalingon sa pagbutang og mga pagkaon. Ang importante sa December 25, January 1 nga makaapil kita sa Santos nga misa kay kana gitawag sa simbahan nga holiday of obligation kay kitang tanan gi-require nga makighiusa sa atong Ginoo pinaagi sa Eucharistia makigsunan. Napo dire Brother Kib, mayong gabi. Asa man nato mabasa sa Biblia ang saktong gitawhan ni Hesus nga December 25 gyud dong kini tagasalay. Salamat. Salamat kay sa pamangutana. Walay record, wala na sulat sa Biblia mao gini ang birth date sa atong Ginoo. Labaw sa tanan nga dili ka sa ulog o ga birthday ang mga Hudiyo. Pero ato makita sa Luke chapter 3 no, 13 paingon sa 35 nga kabalo sila sa birthday sa atong Ginoo. So kung kabalo sila sa birthday sa atong Ginoong Kristo, napay laing source nga atong makita nini. Na kayo ang mga write up sa mga early Christians nga wala nagi-appeal sa Biblia. Sama sa writings ni Hippolytus mga year 170 nga gibutang niya dito birthday ni Jesus Christ December 25. Ang Constitution of the Apostles makaigsuonan nga nagsugod gyapon sa ikaduha ka siglo nga pagkasulat, ang gibutang dito birthday ni Jesus December 25 sa account ni Duchesne o uban pa nga mga writings December 25 ug St. Augustine no sa iyang homily 118 to 119 ningon siya nga kining December 25 ato ning nasunod gikan sa mga apostoles nga mao gikatawhan sa atong Ginoong Kristo. Munang dunay tay sacred tradition no. So, ang Bible is the word of God, ang tradition word of God gihapon sa makaigsuonan ug usa niya na sa mga information sa tradition atong Ginoong Kristo natao siya December 25. Napo dire Brother Kib, good PM. Ang mga nangamatay na ang mag-unsa man sila kung matawo ang Ginoo og sa New Year. Salamat. Katong mga nangamatay na nga naa sa purgatory, then they are still in the state of purification, wala pa sila kasulod sa langit. Ang nangamatay nga nasa impyerno, magpadabilin sila nga magantos, o ang nasa langit makigsunan, ang langit is a never-ending banquet or celebration. So muna nga, kining atong pag-celebrate diri sa Christmas Day, o sa lamang kini ka participation, nga dunay dakong celebration nga naghulat ka nato sa kasaulugan dito sa langit na never-ending na celebration or bangkiti uban sa atong Ginoo. Salamat kayo sa mga pangutana. Napo dire Brother Kib, good PM. Aslan ko ngano man nga every year man matawo ang Ginoo. Thanks. Dili every year mataw ang Ginoo, kundi every year ang kasaulugan sa iyang pagkatao no. Sama sa ibigsoon nga every year kaga birthday mo po niya atong gihimos ng Ginoo no. Kung ga birthday tas atong kaugalingon, much more na ang Ginoo atong birthdayhan dining tunguran makigsunan ato siyang pasalamatan, muduyog ta sa kalipay sa mga anghel, sa atong mga magbalantay sa karniro nga ilang gibati itong panahon nga natao atong Ginoong Kristo. Mura bang mubalik lang taw ta niadtong maong kalipay nga ilang gibati ug ato kining gisaulog sa atong panahon kay palangga man gihapon nato atong Ginoong Kristo. Napo dire Brother Kib, aslan ko unsa nga kalendar ang gigamit nila sa una og pila ang equivalent sa Gregorian calendar karon. Salamat. Ang ilang gigamit nga kalendar sa una dunay gitawag nga Jewish calendar. Doon na po gigamit nila nga Roman calendar. Kung na kining Roman calendar mo ni ang gi-correct no ni Pope Gregory XIII, ikuan kini niya og 10 days ang October o mo na ni ang continuation sa atong kalendar karon makigsunan kining gitawag nato nga 2021
Una ni ang continuation sa gitawag nga Roman calendar nga nag-start sa Annus Orbi Condita, the founding of the Rome. Ang year 0 lugar niini didto kanimo year 1 wala may 0 ta panahon na didto nagsugod sa pagkaporma ni Romulo sa Roma makigsunan og naparayon kini hangtod karon. Napo da dire Brother Kiba. Good evening. Naa ba sa Bible ang Christmas og naa? Pwede nimo mabasa? Ang Christmas usa ka ni ka term, no? Usa ka termino nga gigamit sa pagsaulog sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo. So makita nato nga dunay panghitabo sa Biblia na himugso ang atong Ginoong Kristo, naay tulo ka hari ni duaw, dunay mga anghel nagpakita nga nag-awit o kini nga mga panghitabo makigsunan gihimo kini sa simbahan nga kasaulugan. So para paghimog distinction gamit ang simbahan og language nga gitawag Christmas para paghatag og identity sa usa ka kamatuoran o panghitabo nga nagsumika diha sa Biblia. So dunay language of the Bible, dunay po language of the church, no? Para nga makaro pag-ayo pagkaigsunan nga masayon, no? Kung mogamit mong tawag sa Biblia daghan kay na may writings ni Matthew, Lucas o Marcos mahitungod nini mga butanga. So dili siya matipo into one. But ang church gamit nining word nga Christmas para pag-identify nining tanan nga mga butang na naghitabo sa Biblia pinasikad sa pagkatao sa atong Ginoo. Salamat kayo sa mga pangutana. Napo da dire Brother Kiba, Katoliko lang ang nagbuhat sa pizza nga 25 ang birthday niya. Kay sa Bible mabasa nimo, wala man sukad nag-sign of the cross si Jesus Christ. At dili siya kinahanglan mag-sign of the cross, no? Kaya ang cross makigsunan gigamit kini sa mga early Christians pag-identify sa ilang kagalingon nga sila followers ni Jesus Christ, no? So dili siya usa ka essential mark na dapat si Kristo mag-sign the cross. Kay siya man ang gitawag nga origin. No, siya man ang origin sa idea ngano nga the sign of the cross. Sa Ezekiel chapter 9 verse 5 to 6 sa Hebrew Bible, na dito ang pag-signing sa cross. And the word cross was also referring to the word Christ. Muna nga ang Christ, si Kristo, may gisign, gimark sa mga early Christians sa ilang kagalingon og naparayon kini hangtod karon maigsunan. Binase sa Biblia nga dili daotan og insakto usab o maayo nga practice ang pag-sign sa cross. Napo da dire Brother Kiba, maayong gabion sa gyud nga relihiyon ang angay simbahon kay ang Katoliko daghan naman idugang nga wala sa Bible. Kung basihan lang ang Bible, daghan kayo nasupak ang Katoliko. Katoliko man ko, pero daghan kayo kog pangutanan nimo. Ambot og mabasa kaha ni. Oh, di basa gyud na to. Oh, Brother Kim. Okay, salamat kayo sa pangutanan, no. Actually, Zone, I remember bantay pag-ayo, no, kaya atong Ginoong si Kristo manggod. Wala siya nag-ingon nga maghimo og Bible. Remember, wala nagsugo atong Ginoong si Kristo nga maghimo og Bible. Nga dito na to ibasihan ang tanan. Dili kini idea gikan sa atong Ginoong si Kristo. Ang paghimo sa Bible initiative simbahan Katoliko para ma-preserve ang idea makaigsunan. Una, ang gigamit nga manuscript sa Bible katong original gid nga language. So muna ang simbahan Katoliko karon mas luag ang iyang gitawag makaigsunan nga pamaagi kinaman po'y kinabuhi ni Kristo sa mga apostoles nga nagpadayon hangtod karon. Nga kini nga kinabuhi wala na ni masulat diha sa Biblia. Muna gitawag tog sacred tradition. Muna ang simbahan ay ang source, no source sa gitawag to nga word of God is apil na niya ng scripture, apil usab niya ng gitawag to og sacred tradition kinabuhi sa simbahan o mga apostoles nga panapadayon karon. So not necessarily nga dapat mabasa sa Bible tanan. So kaya from the very beginning, wala ingon atong Ginoo nga maghimo o magbasa sa Biblia, wala nagsuo atong Ginoo niya na. Ang yang gihimo o sa kasimbahan o sa katilingban, naghimo na nga teacher, magtutudlo o gipasaligan niya ngayang Holy Spirit mo guide ani nga simbahan para dili masayob sa pagpanudlo. So importante di ay nga atong subayon kung ang usa ka pagtulunan practice nagsumikad ba sa simbahan nga Katoliko kana kay bisan gani ang Biblia nagsumikad usab sa simbahan Katoliko ug kabahin lamang ang Biblia makigsunan sa halapad kay kamatuoran nagitudlo sa atong Ginoong si Kristo. Napo da dire Brother Kiba, asa pod ko usa ko kadiboto sa Divine Mercy. Niadtong December 25 nagpray gihapon ko sa chaplet sa Divine Mercy. Na-offend ba nako ang Ginoo aning tungura nga sa adlaw sa Pasko angay man maglipay ang tanan, pero ako nagampo gyapon sa chaplet nga nag-contain man kini sa kasakit o pasyon sa atong Ginoo? Wala ma-offend ang atong Ginoo igsuon, no? Kung tanang ganimo ang gasuoton sa mga pari panahon sa Adbento, ang color sa ilang sutana
purple or violet. Kay kining purple ug violet makigsunan mo pud ni gagamiton panahon sa gitawag nato nga Kwaresma. Tungod kay ang diwa sa Kwaresma ug diwa sa Pasko maura nga ang kaluwasan sa Panginoong Kristo naghatod kaniya sa iyang pagpakamatay sa cross. Muna nga ang iyang pagkatao mismo sa December 25, anticipation kini nga atong Ginoong Kristo mamatay na dito sa cross. Muna ang ngayon kita nga magbasol ug insakto gihapon kayo nga atong i-pray ang divine mercy pagpangayo sa kaluoy sa atong Ginoong Kristo bisan sa adlaw sa December 25. Brother Clip, medyo apiki yata sa tong oras, no? Siguro ang imo nali kadugang sa tong giskutan karon gibo po nga mensahe og panawagan sa tong katawan. Go ahead, Brother Clip. Salamat kayo sa tanan nga mga naminaw. Anyway, December 9, no, doon na tayo panagtigom diha sa Divine Mercy sa Pastoral Center ni St. Faustina o yun sa Taga-Bumbo Radio. Advance Happy New Year sa tanan nga mga FB viewers ato karon o mga listeners. Advance Happy New Year o ginaot nga ang atong pagsalig itumong nato kanunay ngadto sa atong Ginoong Kristo o sa iyang simbahan. Daghang salamat o mayong gabi.